Hello sa atong mga viewers, happy viewing. Kapait sa akong kahimtang, na puno na sa mga problema, kadaghan sa mga kasakit, arthritis magsigi balik-balik, na-stress na ko pang-ayo, lawas kang gabog na jud kaayo, naglibog na kukunsay buhaton, kangol-ngol sa kilid akong baktiyagon, kasubong nga palandungon, unsaon na lang ug walay nag-amuma, may gani na pa'y ni sago, sa kahimtang ko karon nga puraon, mao kini ang akong istorya, nga gidangatan ko na karon, magsilbi unta kini nga leksyon sa atong mga kaigsunan. Hello sa atong mga viewers, nabinigyan sa atong mga OFW. Musta ka mo? Welcome sa atong Facebook page, Digitats16. Kalisod di ayo kita maginusara, kung magkasakit ka wanay mo amuma, matud pa sa akong inahan, na minaw palang kanyadto sa imong amahan, nga nagminyo pa kag ama, kung magyaw-yaw dili ka matak-an, kay matud pa di ay sa akong amahan, paminyon daw buko sa kaaman, apatay harlit kini akong amahan.